karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Nasa man mo? Saba man kay ka Sabrina. Ang imo singgit no, maogi nagkapapukaw nako. Ano na sige magkapangitang Rodel? Karon pagit ka makamata, madam? Karon palagi. Naunsa man mo? Uy. Giunsa man na ninyong bintana? Ngano nabuak man na? Dunay tao nga gusto mo sudin, hima. Siya ang nagbuak ng bintana. Tao? Si Papa. Si Papa tingali ang gusto mo sud. Pagbantay ka mo niya. Pagbantay mo kay niya si Papa Romero. Ma! Analisa? Analisa usaban. Wa di mo makita ang akong amahan? Ha? On sa may hitsura si mong amahan, madam. Bangason siya. Pirming magpuha ang iyang mga mata ni Papa Romero. Wa ka ba'y litrato niya, ma? Nasunog ang tanan. Sargod, nganong nangutana makasritrato sa kong amahan? Aron maklaro ni Ana kung ang imo bang amahan ang iyang nakita. May nakita ka ba, Ana? Oo, ako'y nakita. Ay, salamat. Milayas na tinghali si Papa. Patay ng imong amahan, madam. Dili na siya makapasakit nimo. Wa na siya mapasakitan. Annalisa. Ako ang silhigo ng buwak kabildo, ma'am. Noon sa man to sa Ana. Kalit man siya kaguol. Ayaw pa! Ayaw! Ma! Mairing lang ng mituntun sa bintana. Ha? Ay, buiset kang iringa ka! Nagdalang ka slarot! Maasa ka! Sumpayan ako ng akong damgo sa akong inahan. Oh, nagdamko siya sa iyang mama. Ay naman ka sila si Rodel. Manawa naman sila sa gawa sa bahay. Wa naman ang aninong sa tao sa unahan. Nakatago naman tingali siya, si Rodel. Unsa makituyo sa maong tao nga gusto man siya musuod sa bahay. Oh, sir. Oh, niya na din sa ibabaw sa bungtod nga. Nag-umbaw sa patag sa ubo, si Rodel. Darang yuta sa banlot. Kinsa mo katong tawhan na, sir, oh? Pangitaon ta siya ining dapita. Sige, sir. Pero, wa na may daan din ni sir. Murang ligsuryanan ng napita. Usar may daan din eh. Ang pabalik naman sa ubos, gibutangan ni mo nila ni Ma'am Sabrina. Unya na ta magsulti karding. Siksiko na to ang palibot. Sir. Sus ka kuyaw ba yan eh. Ang ako lang ba kung nagtago lang ng tag-as nga kasagbutan ng tao. Sus! Hay naman ni sila si Rodel. Upa magkit mabalik. May nasundan tingali silang tao sa layo, ma'am. Kuyaw man sa din dapita di ay punduhan. Lagyo magod ang mga kabayan din niya. Kang kinsa maka din bahay, ma'am, no? Nga nawa may tao din sa atong pag-abot. Basin og kaila lang ni Rodel ang tag-iya din niya. Annalisa, naibaw ka ba sangan sa inahan ni Mama Mercy? Kuan, Marcela angan si ang mama. Dili ko malimot, ana. Kinakasulti si Lola na ako nga naghikog ko na siya. Huh? Naghikog ang mama ni Mama Mercy? Mao na, Ma'am Sabrina. Matod pa ni Lola Liling. Miambak ko na si Madam Marcela sa busay sa banlot. Sa Ginoo ko. Kalain bag mga namatyan sa mga tao sa yuta sa banlot? Lain gid kaayo, Ma'am Sabrina. Mao bitaw nga gikahadlukan as mga tao sa palibot o maong yuta. Kay para nila, may tonglo kuno ang yuta sa banlot. Labi na gyud ang sapak. Nanindog ba akong balibo ang imong gipanulti, Ana? Mao na ang katarungan. Nga dili na gusto nga maghisgots na ngagi sila si Madam Mercy ug Sir Rodel, ma'am.
unsa gyud ka di ay ang naaan ng yutaan. Pero ngano nakapangutana man ka kun unsay ngan sa mama ni Madam Mercy, Ma'am Sabrina? Nagdamgo man gud kuno si Mama Mercy sa iyang inahan kaganiya o gusto niya kining sumpayan. Ha? Ayaw pa! Ayaw pa! Si Mama? Ayaw! Ayaw sa si Mama! Ayaw sa si Mama pa! Mama Mercy! Ma! Ayaw! Ayaw Ma! pa! Ayaw pa! Ayaw! Ayaw! Ma'am Sabrina, nakamata na si Madam Mercy. Misigay ang mga mata. Ma, maunsa ba imong daman? Giunsa man sa imong amahan ang imong inahan di ay. Masultihin ni, aron matabangan ka namo. Salbahe siyang pagkaamahan! Salbahe siya! Ganong nakalit mang kawa ang maong tao. Abti ka bito niya, sir, no? Kawatan ka siya? Bago na akong pagduda, si Rodel. Uy, Murag si mama man itong nagtsabong. Salbahe siya! Salbahe! Giunsa man dahil sa imong inahan ang imong mama. Oh, Rodel? Ma, noon sa ka? Rodel, nihilag siya og maayo. Gidaman siya. Gidaman siya sa iyang amahan ug inahan. Ma, kalimtina ang kagahapon. Imo ning sa, Rodel! Unsa? Kung wa ka pamangutana kung unsa ang imong apuhan sa unang panahon, dili unta siya mo balik karon. Di tanawa. Gibuak niya ang bintana ni Inimbaya. Gusto siya mo pasakit nako. Ma, di na yung imong amahan ang mibalik, ma. Kawatan gusto mangawat ang mibuak sa bintana. Kawatan? O ma, o nakadagan siya. Kawatan? Nakadagan? kusugay minagal pa ingon sa ibabaw. Nya, kalit lang nawagtang. Kawatan na ikato. Dili na ikato si Papa Romero. Sige, mahuay na, ma. Ugma, mamalik na ta sa karaang bahay. Mas maayo pa. Mas kuyaw magod din eh tao man ang kadlukan din Ray, kasakit sa akong aping. Way misagpa ni mo, madam. Gidaman ka. Mauna, ma. Nasagpaan ni mo ang imong naong. Ha? Ako? Ako ang misagpa sa akong naong? Naman sa manis, mama. Nagsige magkanta-kanta. Mura man lang, uy, nahitapok kagabi eh. Idrata lang mo sa bahay, Sabrina. Kay balik ko na ako ang tagiya sa bahay nga inyong gistaran. Bayaran ako ang nabuak niyang bitana. Anong nabuak man ang bintana? Sakot unta tagkawatan, ma. Maunay rason nga mamaulit na ta sa banlot. Maayo hinoon. Kay naghuwat si mama nako dito. Ma, ayaw na pagunahon na sa mga nangamatay na. Buhi si Mama Marcela! Ug doon na siya gustong isulti nako. Patay na nga akong apuhan, ma. Patay na siya. May ambak siya sa busay. Rodel. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!